Kining pangutana sa atong Ginoo, pangutana sa kanato. Kinsa man si Kristo para kanato, no? Makatubag kita kun siya una kung kanunay tayo namati kaniya, no? Ug ang pamati diya sa Eucharistia, no? Unya dili lang pagila diya sa mga karuhay kayahay, no? Ayan nato siya, bidaig nato siya kung tunay mga blessing, no? Mga tumawa na labi na gid kung diri cross kay mas mailhan si Kristo diya sa cross, no? Kay kung wala cross lisod man ta mailhan si Kristo, no? Kay kalipitanan matong nang huna, no? Manang si Simon Pedro sa sinugdanan nakaangkon siya sa pasidungog sa Ginoo, bulahan pa gyud apan pila din kabutlo pahawa sa tanas na dayon, no? Kay mingon man siya dili unta ko na mahitabo kanimo Ginoo, no? Dili unta ko no mamatay ang Ginoo, dili unta mahitabo nga siya magpasakit sa krus pagkapatyon, giingnan siya pahawa sa tanas tungod kay ang kamatayon ni Kristo sa cross kapildihan man ni sa kaaway, no? O dili siya magpakamatay, so ang kaaway dili mabuntog, no? Gipindi man ang kaaway siya nagpakamatay, nagpaambos siya, wala siyang magamit siyang gahom kay mao man ang apildi mo ang kaaway kung kita pod magpaubos dili kita manimalos o buhat og daotan ngadto sa nabuhatan og daotan, no? So ang minsan sa ebanghelyo kana yung nga ang mosunod ni Kristo kung anta dili mahadlok sa cross kun ang atong gitinguha mao lang ang karuhay kayahay, lawas ng kalipay, kalibutan ng kalipay, so dili kita angayan kaniya, no? Dili kita iyang tinun-an. Kaya ang pagsunod kaniya mao man ang papasaan sa cross, no? Kung nindot man kayo, no? Dili mga tawo nga maghatag sa mga testimonya, no? Silang kaagi, pobre nga ginikanan, grabe kayo, eskwela, walay balon gani, baklay layo kayo, magpasingot, no? Pero iya gani gaanta siya mga sakripisyo, no? Sa pag-eskwela sa elementarya, hatod na school, working, no? Nagkamot kay siya, no? Wala eksaktong kaon, no? Pobre kay siya iyang pamilya, pero naayang kuan makahuman gid siya, no? Ang makatabang siya sa iyang pamilya, no? Una man kun makadungog kitag testimonya sa bata, muday magkita, no? Nindot man kana, no? Nga wala makababag ang iyang kabad-on sa pag-eskwela, no? Nagsakripisyo, no? Layo kayo, baklay, walay balon, o usara ang iyang sinina, no? O duha ba nga pulpulihon lang, so karon kakalisod, no? So ang kabad-on, no? Pero sa din siya nahimo siyang direktor, no? Sa kaahensya sa gobyerno, dako siya nahimong dako siya sweldo, no? Okay, nag-ila siya siyang kapaborehan kaniadto. So may tan-aw pod siya sa mga tawo nga naa sa kalisod, no? Ang kansang kaagi na doon na siya pagbati, no? Wala siya malimot sa iyang kaniadto manang sa pagtabang, kusog siyang motabang sa nanginahanglan pod, no? Di lamang siyang pamilya, iyang ginikanan. Ang mga tawo nga nanginahanglan, no? Kusog siyang motabang kay iya mang gitiman-an, wala man niya kalimti ang iyang kagikan unsa siya kaniadto. Okay ni tungod sa panalangin sa Ginoo, no? Nga ang Ginoo nanalangin kaniya para maangkon niya ang kalipay, ang kadaugan, no? So ang mga tao dili malimot sa iyang kagikan, no? Unya kay wala siya malimot, iya dayeng mahinumduman tong mga tao nga naa pod sa kalisod, no? Nga iyang nagian sa mga tao, no? Na sa kapobrehon, kabad-on manang ako sa isang motabang, no? So importante nga ang pagsunod ni Kristo, kung mosunod sa paraiso, dito na mahadlok sa cross, no? Kaya usa man ka kaluwasan, usa man ka kabulahanan ang dili pagkahadlok sa cross.